mo contact sa mga pamilya outside, and also especially ako sa school to inform my classmates and everyone kay sa Negros man ko ga school. And then I'm nakoy final exam, so wala ko naka-final exam karon. Na nabagyo lagi sa Odette, kinahanglan mi og food, kinahanglan mi og water sa akong mga kaila, sa akong mga kababayan sa Manila, sa akong mga paryente. Okay rami, pero agahong mga gikan sa Southern Leyte, wala gyud sila balay. Manawagan lang ko sa kumang kaliwat dito sa Tuburan. Kumusta man mo din ha? Naot unta nara mo sa kanang mayong kahimtang ba karon panahon na nga. Kuan. Oo, naot unta na mo sa mayong kahimtang din ha kay kami diri kaluwis Ginoo. Tabangan ra man pud mi.